Si Santo Niño maoy tighatag sa mga grasya nga atong gikinahanglan kay siya Ginoo man. Muna sa atong ebanghelyo, dali ra kay niyang gihatag ang kaayuhan sa kamot nga di na matuyod sa usa ka tawo. Apan dunay mga tawo nga lisod ayohon ni Santo Niño. Kinsa man? Hindi mo mutingog, wa mo maminaw si Ebanghelyo. Kanang parihan ninyo kinaiya, pangutanon dili mo tingog. Mao na diri nangutana si Hesus sa Ebanghelyo, unsa may angay buhaton sa adlaw ng ipapahulay? Sa tiingon, ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Unsay gisulti? Apan wala sila mutingog. Mao na. Muna lisod ayoho ni Santo Niño kanang dili magtingog. Unsa man na sila? Gitawag na diri sa Ebanghelyo mga gahig ulo. Nagahig ulo. Gilingian na imong tupad. Na kumusta man ang imong humok o gahi. Ang tanawa. Ay, magahi kitag ulo. Ana diri sa atong unang pagbasa, si Abraham mihalad og mga pasalamat ngadto ni Melkisedek. Kay si Melkisedek mao ang pari, inilang pari niadtong panahona, pero ningkalit lang siya tungha. Mao man ni kinaunahang pari tingali kay si Abraham sad mo'y atong unang amahan sa pagtuo. Siya sad mo'y na-recognize nga pari. Nya kinaiya na gid na di ay sa una panahon pang Abraham nga ang mga tao muhalad gyud ngadto sa Ginoo pinaagi sa pari. Nya kamo muhalad mo ron. Kana ba? Klaro hon tanan nato. Aw tanang uban moingon dahil ngano nang inigmisa mangulikta manginang namo gi mangulikta. Kuan gina siya normal gina requirement nas Ginoo panahon pang Abraham. Nanang paghalad niya ako lang nang gipunag jutay baligyag slat. Kana inana ba? Ana kay sobra-sobra diha ipalit. Kay ngano man matud pa ni Hesus unsa may itong buhaton, ang pagdaot bas kinabuhi o ang pagtabang? Kana mo na ibutang sa unahuna. Pero ang mga gahig ulo unsa ilang ginahuna? Ang pagdaot kinabuhi. Mao na nga si Hesus nga nag-ayo sa masakiton, nagplano na noon sila nga ilang patyon. Kana mao nay kinabuhi sa mga taong gahig ulo. Kana bang dili nila ihalad ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mao na kining pagdebosyon nato ni Santo Niño, dili unta ni mo resulta sa kagahi sa atong ulo. Kanira basang makadawat og mga grasya sa siging ampo ni Santo Niño. Naaman ko'y daghang nailhan, mga bagong graduate sa kurso niya, mga ambisyon nga maka-abroad, mga seaman musakay og barko. Hala pagkabuutan gyud sige gyud adtog Santo Niño kada Biyernes niya ingon aning mga pista senior kumplituhon ginang siyam ka kanang na nubina musakay pagid ng fluvial parade mo prosesyon pagyud kana bang kumplituhon gina nila kay dunay gipangayo nga maka-abroad gyud unta makasakay og tuod man di man gidaw si Santo Niño ming hatag nakasakay ng barko wa dangating tulo ka tuig na adik na sa tari sa sugal pero tinang sugarula hangtod pa anang sana online sabong na nga adik na din aga ni hapit mo simba inig anhi dinhi inig naog nagikas barko tu adayos inom ngita dayog asarong dirbe asarong sugal. Unsa iyang gigamit? Ang iyang nakuha nga grasya gikan didto sa iyang pagtrabaho nga pinangayo niya sa Ginoo pinaaging Santo Niño.
na kabuang na to. Naasay mga asawa nga mga nurses muadto sa gawas nasod kay para kunos kaugmaon siyang pamilya. Ang resulta pag-abot dito nangabit ang banas ang nahibilin diri nangabit. Nga bungkag ang pamilya hinoon. Nga naman kay wa man gud gihalad balik ngadtos Ginoo ang mga grasyang nadawat. Malimot din ta ba? Mao na ang gahig ulo. Pragod anang yuta nga gahi madutlan bagod na og kaning aning tamna nimo na imo tubo diha. Wa oy. Dahil gano, lingian ang imong tupad. Ing na sige kag halad sa Ginoo. Ngitan ako na, sige kag halad. Kanang imong bana, imo nang gihalad sa Ginoo, o imo nang giangkon. Ana man ta, ato maangkonon, imbis nga atong ihalad, kana magong imong ihalad, pasabot, dili na ni ako, imo na ni Lord. Ana si Kristo gihalad ni Maria o ni Jose dito sa templo. Punos gyud ilang ihalad, ibalik sa Ginoo. Si Maria iyang gihalad ang iyang kaugalingon sa Ginoo, sulugoon ako sa Ginoo. Ana sa don tata, ato sa tang ihalad. Pasabot ana, gihalad ninyo sa Ginoo. Pero mga wa gani mo ugma, kapoy. Sige balik-balik o niyan lang sa tayo katapusan. Mga buangon mo. Labi na yung imong pakapinan, sige tugas to kaistanan. Pliti pa sa balhabal. Anak baron, mga buangon tayo. Nakaron ako sad isipari, unsaon man ako paghalad ngadto sa Ginoo. Unsaon man? Ha? Nako, naambot lang nimo pa diri, pare kamay pare diha. Oy kitang tanan pulos ta pare. Nya unsaon man paghalad sa pare ngadto sa Ginoo, ang pagpuyo sa kinabuhi sa kakabos mo na among mandate threefold kaning evangelical counsel, poverty, celibacy or chastity, and obedience. Mo na yamo. So kinahanglan ang pari sama ni Melchizedek pobre gyud. Anang kabos ba aron ang community, ang parokya nga iyang gialagaran mahimong arang-arang mulambo. Nya modelo ni siya sa paggamit sa atong grasya dinis kalibutan. Muna si Kristo nagpuyo gid siyang kabos. Wa siya ikadipinsa nga kwarta sa iyang kaugalingon, wa siya magtigom og mga armas nga igugubat para ipanalipod siyang kaugalingon. Wa siya maghimog mga sundao aron mukigubat sa iyang mga kaaway kay gasto kay nastanan. Mo nang pagpatay na nila ni Hesus, pagpatay nilang Santo Niño, wa gid sila naglisod. 30 pesos or 30 coins ra ang ilang ikinahanglan aron mapatay si Hesus. Ilang gisubornohan si Judas. Wa gyud resistance. Nga naman kabos. Og mao ni ang kinabuhi nga angay natong puy-an aron mahalad sa nato ngadto sa Ginoo gyud ang tinud-anay nga paghalad. Kinahanglang mahimot ang kabos aron mahimong dato ang katilingban nga atong gialagaran. Una ingon ani ang nahitabo sa atong paghalad ngadto sa Ginoo. Una nining atong kapistahan ni Santo Niño, atong pangayoon nga dili unta mukuyos ang atong kamot. Kanabang dili matuyod aron pagtunol ba? Ay kana magong kuyos og kamot kanang sige lag kumkum, ana ba? Murag paralyze. Taga ito dito, di ko. Ana isa itunol, di ko. Nakuyos imong kamot. Ni kongkong pero gayuhon as Ginoo kusog na kay kamot tunol. Dara, Father, salat. Katawa din ko, ayay, naayo na gitaw ng kamot, no? Pero daghan yung kayo din, bisag ang sibot ito, yung mga anak lang yapon. Anay, usahay mo, hinay-hinay sa gog, ayay, natulid, naayo na. No? Naayo ang imong kamot.
Sige, manindog na ta kadto mga dili kuyos og kamot.